Maayong adlaw mga ka-sounds, mo din ang ganap katong ni adto mig Cebu nya among gisundo ang among kauban tapos ni alarga din mig pinalive ug pinaabtik. Nya mao din akong mga kauban. Nya nindot pa kitong laga pud kini kisabay pud ang panahon, murag ang panahon pa ba ni hapil pud ka excite bitaw. Nya paingon pa man nakita gyud ako sa mga kauban nga pati taas pa jud kay mga energy. Murag din dapita murag hapit jud kamatuoran katong puy-anan gani sa Lindanao o sa airport di ay. Nya kung ni kisabay ang panahon, swerte pud tong adlaw ko agi puy traffic bisa gamay. Ay sa wakas paliko na gid mi diri sa mga balay sa mga dagko nga Lindanao nya makaingon dayon kag madayaw Davao. Nya nindot pining mula ag ba nga wa kay apel sa plano ba kay wa jud ka nagdahom nga makalagday ka ng mga panahon na kanang ingno lang ka ba nga magbukog ticket ha kay manglaag ta ning mga adlaw. Nya finally naabot ag mi sa tugaran sa mga dagko nga mananap nga mulupad. Nya di mga oras wa mi ni sulod kana magihulat nga mga kauban. Nya pagabot sa mga kauban pinalive dayon sulod nya sakay dayon calculator or escalator. Sa kay mga mananap sos naman dayon si timbang girl dayon so nang lapas among dala. Nya ni balik na pabito sa bus para magpa-check-in. Nya kay dugay pa man ang flight mga 2 hours pa kapin so hinahina mi ihap aning airplane ni lupad ug mitugpa. Sabay tanawan ni mga gipang promote nga mga destination nga laaganan. Nya sa pila ka oras ang paghulat naabot gyud ang airplane nga mong gihulat ang Air Asia. Take off sa dakong mananap ni action ko kabalaka. Kulbaan ka kay kaduha pa ba na ako sakay og airplane nya. Perti pa yung tugnawa kay wala dala akong jacket. Mao pa man untay pagplastar sa mga kabuhi nya naglain naman pud ang pamina mo ron mahabo ang tinais. Mao di ay kay palanding na di ay 45 minutes sa layang biyahe sa Davao to Cebu nya okay ra gihapon kay nindot man kayo ang lights mo makita sa babaw. Literal atap of Cebu. Nya shout out pud sa driver o sa piloto di ay kay nindot kayo ang paglanding. Nya pagawas na dayon mi sa Lindanao nga dako salamat ug sa pasakay ma'am. Nya mga kasans paingon na dayon mi dito sa roller coaster sa mga luggage kay pangita na mo among luggage. Nya pag human og pick up sa mga luggage ina dayon gawas paingon dito sa parking lot kay nagulat man tong van nga among sakyan mas nindot man guni. For package na i-avail kay na always van nga mag-standby. Nya paingon na mi sa hotel nga among kay standbyan nya na ami mga kaubot nagulat kay una man lang flight. Nya naabot na mi sa hotel nga among kay standbyan mao ni ang Appleton Hotel Mactan Cebu. Nya na mi kauban nga bata mao ni siya si Caleb grabe ka power sa energy nga lugto ang tanan pero siya energetic man kayo. Nya mao din ni ang room sa Appleton Hotel nya nindot kayo ang ilahang accommodation very lovely kayo ang room nya upat de kabuk ang sulod ani. Pagka man gawas din ni kan ngita mi og pagkaon sa gawas. Og mao ra ni man ni